Sausa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Mandawi City, Cebu. Nga dumatatampo nagdasingan nga Gladys. Taon nga, kay mi gigod, parang una. Kiniragi ma-afford na ko yun. Mahal, way kaso, uy. Okay ra gyud. Basta ba ya, ilibrigi hapon ko quick inig human ani ha? Sige ba? Bisag pila pa ka quick imong mahurot. Bantay ha? Lagi! Yanong dugay na musikang nauli, ha? Diin kagikan? Koan pa? Unsa? Gikan ko si mong uyab nga way laing nahibawan nga trabaho kung dili magsigilag tukar. Unya uway mangibitar nila, ha? Asam siya kwarta. Pa? Wa kag yun makakitag lain. Taas kag pangandoy sa imong kinabuhi, Gladys. Unya na munit lang ka ng tawhan nga way laing bisaligan kung dili ang iyang sigig panda, ha? Kugihan si Jacob pa. Kaugihan ko na ay mangimbitar. Pero kung wa, unsa may pangitaan na niya. Buwagin ang tawhana, ha? Kundi ka gustong magkaundang kasi mong pagtuon. Pa? Ikaw, unsa may desisyon nimo? Mahal kayo ti ka Jacob. Og dili ko musugot nga buwagon ta sa akong mga ginikanan. Gladys, mahal sa kay tika pero gusto man sa sila ba? Dili ko makahatag nimo maayong kinabuhi. Pero niingon man ka diba nga dili ko nimo pasagdan. Jacob, wa ko nang andoy og nindot nga kinabuhi. Gusto kong simple lang. Pero Gladys, Please. Dili ko musugot nga magkabuwag ta. Aron muhunong ka ng imong kabuang. Ipadati kas Davao. Ngadto sa imong iyan. Pa, dili ko. Baka na mahimo pa, Gladys. Maunay akong desisyon. Ug sa musugot kang sa dili, adto ka na mo padayon sa imong pag-eskwela dito. Pa. Dili ko musugot ka buwagon ko nila ni Jacob. Unya, mulayas ko din sa amo. Mado kong Jacob. Sorry pa. Pero mahal gina ako sa Jacob. gabi naman kayo. Anong niya man ka? Ug suma nagdakag mga butang nimo, mga gamit nimo. Jacob, nipahawa ko sa amo. Oh. Dili ko ganahan nga palayo ko nila nimo. Gladys, Please, anhi ko din sa inyo. Gladys, Wa kay angin kabalakan. Wa man makatultul si Papa din sa inyo. Gladys. Sa mo tagkalisod, ana din, nga imo man ang gipapuyo din, he. Mahinaya lang ng tingog nimo. Sige na lang gud. Wa mo gud sila ing kapaingnan gud. Ay, sus ni mo, Jacob. Kung gabaha lang munta ning kwarta nato, no? Wala gano'n tayo kaso. Pero intahon na, uy, sukan nga nawaha si Papa ni mo. Wa ko'y laing gisaligan din, he, kung dili ikaw ra gyud. Naapa kay mga manghod. Unya ka na siya magdugang-dugang pag ginasgastuhan din, he. Ay kabala ka ma. Mas doble yung panagawa ko pagpanagkamot. Basta ay lang sa papawa din eh. Kinuo ko. Nagmata ka na di eh. Jacob, mahal. Pasensya kayo ni mong si mong mama kung nagpabugat man gani ko. Sige lang, manguntak lang kong mga amiga. Mamasin ko basin, pwede ko nila papuyon sa ila. Unsa? Mahal, ayaw eh. Anira ka din eh. Mas luwas ka dire. Pero... Mahal. Unsa may nalungog ni mo ni mama, pasensya na. Pero okay na. Nagkasabot na mi.
Pasensya na, mahal ha. Ayan na naghunaw na ha. Ang importante nga ni akadini sa amo. Mas mabantayan magunti ka, ug mas luwas ka din kung ani ka lang. Salamat, mahal ha. Ako mo'y angay magpasalamat nimo mahal. Kay bisag ingon ani lang ko pero karon napamatud-an gyud ako nga mahal gyud ko nimo. Good morning, tita. Si Jacob. Ay, wa na. Sa'yo kayong nilakaw. Unsaon nga kinahanglan mang mo doble kayo ng akong anak. Kay naamay nadugang sa iyang buhionon. Kung way tukar, mangitag laing sideline. Aron lang yun na ikabuhi ni mo. Tita, Kung wa pa lang unta ka mamugos din sa amo. Dili gyud unta mahago og maayo ang akong anak. tita. Mahal, naunsa man ka? Magkay tingog-tingog diha. Padawang lang tang matog pero wag yapon ko nimo tinggi. Sukad galing na sa akong pag-abot gitang tukar. Wala, mahal. Doon na gisulti na sad si mama nimo. Gusto mo sad siya, mahal. Kung dili patungod na ako, dili unta ka mahagong maayo ron. Mahal, kalipay ko man ni. O gibuhat ko ni tungod kay mahal kay tika. Kung bisan dili ko dato, kiniragi paniguro na ko nimo. Buhaton ako ang tangan, tungod og alang nimo mahal. Mahal. Gladys? Nagunsa man ka diha? Tita, pasensya na nga akong gihilabdan inyong mga bulingon, ha? Akong gilabhan kay medyo daghan-daghan naman, good. Ang nga naman dayon ta, tita, doon na kituyo na ako. Di pangita ti ka kay mga haon na. Undangi lang una na. Sige lang, tita, uy. Tiwasan ko lang ni. Una lang mo. Dili. Magdungan tagkaon. Nahibaw kong dili mayo ang akong pagtagadi mo sa una. Pero karon, nahibaw na kung nganong ikaw ang gusto sa akong anak. Tita, Tungod kay nakita na ako nimo. Nga kaya pwede mong buhaton ang tanan tungod og alang niya. mahal kayo na ako si Jacob, tita. Og dili na ko kaya nga mawaha siya na ako. Nahibaw ko. Maong sige na. Undangin na. Og mga na ta. Dali. Mahal, gusto ko mo eskwela ka og balik. Pero mahal, unsaon man. Pangita ko lang trabaho. Sayang mo gugayo kung di ka makatiwas gud. Mahal, dungag-dungag lang nas kakapoy ni mo. Mahal, sige lang gud. Gusto ko nga makita ka nga successful ka pohon. Mahal, Maong sige na ha. Ay ko balibari ha, please. sige good. Yes. At least, di ba? Naanaon niya ako'y girlfriend nga nurse. Mahal, nihubo man ka? Sa kakapoy lang tingali, mahal. Mahal, tingali big maunsa ka ana, ha? Mahal, ay kabala ka na ako. Nagsige man sa kog take og vitamins ba? Unsa ka kung manrabaho na lang sa pag-apil. No, ayaw mahal. Gusto ko mo focus lang kasi mong pagtuon. Pero mahal, Di magginahi sa mong ha? Okay? Di pa ba di igo ang akong paningkamot mahal? mahal, dili uy. Gani, sobra na kayo mong paningkamot. Maong gusto unta ko nga tabangan ti ka. Di lang lagi. Okay ra. Ikaw focus ra kasi mong pagtuon. Unsa? Kinuo ko. Tita? Tita, nga no? Gladys, si Jacob.
ang akong anak. Ngano, tita? Unsa na hitabo? Jacob, nganong libiya man ka na ako. Nga nawa makanisultin ako ganun na nagiging na ang sakit. Jacob! Ikaw may nakaingon nga nung nawa ang akong anak. Ikaw mo isadaan ini. Tita! Maupahawa din eh. Kaya ikaw may nakaingon nga nung nawa ang akong anak. Ikaw! Anak ko, Jacob! Never think about all the funny things you said. I feel like it's dead. Where is it leading me now? I turn around and the still Nawa si Jacob sa sakit nga fatty liver o sa sobrang stress. Sakit na yung pagkawa ni Jacob. Ug wa ko laing gibasol sa iyang pagkawa kundi akong kaugalingon. Mahal kayo na ko siya. Ug wa ko mahibaw kung unsaon ako papadayon sa pagpakabuhi. Karon nga wa na siya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. XDC. Mao kita mga higalan, kaagi ni Gladys nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Piano in the Dark.